kasakitan, kasakitan, ato nanging saksihan. May kalimutan, bulos kanautan, kinahanglan nga mangandam, hawag mo pagabagsan, kay si Kristo anaa sa putahan. Kunti ang paglaom mo, Okay. isang sa Mga kaigalaan, mga kaigsunan, mga impunta ka natong tanan. Sa dili pa ta mo padayon sa unahan, ani usab kita karon, mga higala, mga igsoon, padayon sa ato ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Pangayo kami og dispensa unas tanan, mga higala, mga igsoon nga pipila ka higayon nga wala ta maka-live tungod ka sa mga technical discrepancy, maingon na to, o technical problem sa ato ang equipment. Apan, salamat sa Ginoo kay na balikta mga higala, mga igsoon. O sa dili pa tamo padayon sunahan, atong gihangyo si Evangelist Wilfredo Bandibas sa pagampo, o gihangyo mo nako mga higala, mga igsoon, sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pagampo. Dalaygon og silimbaho namong Amahan, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tungod sa kamahal sa imong bugtong anak si Ginoong Hesukristo, Amahan nga balaan, pasayloa ang matag sa kanamo, diin kami napakya sa among hunahuna ug sa among pulong aron takos kami makaduol kanimo ning takna sa kabuntagan. Pinasahi Ginoong Dios aniya na usab kami sa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Dining taknaa Ginoong Dios, ako nagaampo kanimo kauban sa minahal namo nga mga kaigsuonan. Itugot kanini mga taknaa ang amo nga mga minahal nga higala o mga igsuon nga naga-open sa ilang mga cellphone. Ginoong Dios, ako nagahangyo ug nagaampo kanimo kung aduna sila gipamati sa ilang panglawas sa ilang mga balatian. Ako nagaampo Ginoo nga ikaw magapanalangin ug magapapkas sa mga balatian nga natagamtaman sa amo nga mga higala ug mga kaigsuonan sa pamilya nga ilang representahan. Ginoong Dios, ni mga taknaa samtang kami magatuon sa pipila ka mga gutlo sa imong pulong, itugot Ginoo nga ang gahom sa balang Espiritu Santo magauban ug magagiya kanamo samtang kami magatuon sa imong nga pulong. Ug niini mga taknaa, ako nagaampo Amahan nga balaan nga ang kamatuoran sa kinabuhi nga walay katapusan amo kining masabtan ug maandam namo ang among kaugalingon nga sa imo niya nga pagbalik among matagamtaman Ginoong Dios ang kinabuhi nga wala nay katapusan. Dining takna sa kabuntagon samtang kami magatuon sa imong pulong, itugot Ginoo nga ang imong bendisyon ug panalangin matagamtaman sa tanan nga viewers nga nagapaminaw niini mga takna sa Lanog sa Kamatuoran. Ug ako nagaampo Ginoo nga walay usa kanamo nga mawala kundi kaming tanan nga nakadungog sa mensahe sa Lanog sa Kamatuoran. Itugot Ginoo nga kini nga mensahe mulukop kini sa tibuok naong sa kalibutan ug ang mga katawhan maandam sa imo nga pagbalik aron ilang maangkon Ginoong Dios ang imong purong-purong nga kinabuhi nga wala nay katapusan. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pag-ampo, amo kini kinasalig sa ngalan ug kahong ni Hesus nga manluluwas. Amen. Mga igsoon, mga higala, sa gikaingon ko na sa unahan, adunay mga technical discrepancy o technical problem nga mahinidangat sa ato ang equipment. Mao nga nawala ang ato ang pagminsahe dinhi sa hanginan. Apan karon salamat sa Ginoo nga kini nahibalik, o salamat usab kaninyo nga sa kanunay nagasunod ni atong programa Lanog sa Kamatuoran. Sa ato ang mga kaigsunan, sa mga tigulang sa iglesia o mga kahigalaan, mga kaigsunan nga nasa lang dapit sa kapupudan sa tibuok kalibutan, kung nasa man kamong dapita karon, daghang salamat sa inyong pagsunod niyan itong programa Lanog sa Kamatuoran.
Kining lanong sa kamatauran sa gikaingunan namo mga kaigsunan higala nga kini walay sambog nga pagkaron ingnon o mga pulong nga adunay sagol nga mga dili matuod kun dili bakak. Wala gyud kani kasambog mga higala mga igsoon. Mao na nga ang atong lanok sa kamatuoran mao kini programa sa kahanginan nga nagatsulti sa tinuod gayud nga kamatuoran pulong gikan sa balang kasulatan o ingon man sa uban pang mga sinulat sa atong giilang nga mata sa iglesia, si Sister Ellen White. O mga higala, mga igsoon, ni atong ningagi pang mga semana ang atong gibiyaan nga tema mahitungod kini sa Antikristo. Atong nasayran nga ang Antikristo, mga higala, mga igsoon, kadtong mga tao nga kaaway ni Hesukristo, o sa English pa, the great opponent of Jesus Christ. Mao na siya ang Antikristo. Nganong great opponent man, tungod kay ang Antikristo, kung unsa ang mga kabalauran o kasuguan o sugo nga gisugo sa atong Ginoong Hesukristo, kani usab sila ni mial kontra. Sama niya ng ang Ginoo miingon nga ato ang sundon ang mga kasuguan sa Ginoo kay sumala diha sa Salmo 119, 142 nga walay laing kamatuoran mao nga ang iyang kasuguan. Unya ang mga katawhan usab nga nasa nakalain-laing sikta moingon usab nga wala nay kasuguan. Tungod sa maong mga doktrina nga wala nay kasuguan, atong makita, atong madungog nga ang kaning patay rampant na kaayo. Tungod lagi kay walay kasuguan. Unya na dungog na usab nato nga ang mga tao di diskontinto sa usa lamang ka babae, usa lamang ka lalaki, kundi daghan, tungod kay wala man sa ilahan na ang kasuguan. So mao na siya. Ang gingon sa Ginoo nga dili ka manapaw, ang uban manapaw. Kay lagi walay kasuguan. Mao na siya mga higala mga igsoon. Mao nga ang kaning Antikristo, kung unsa ang balaod nga gitudlo sa tong Ginoo pinaagi sa ihang mga apostoles, ihang mga propeta, gialkontra usab kani. Sama ni anang giingon sa Ginoo nga ang pagsimba sa semana sa ikapitong adlaw. Unya, naapoy ning alkontra nga wala naman ang ikapitong adlaw tungod kay iharana sa mga Hudiyo. Mga higala mga igsoon, ang kanang kasuguan nga gisugo sa Ginoo dili na kay sa mga Hudiyo ra kundi kanatong tanan. Kay kung sa mga Hudiyo ra wa gyud tay kaluwasan. Maingon dahil nga giipakamatyan man Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, si Ginoong Hesukristo walay gipili sa tanang tao. Mao na gani nga iyang gisulti diha sa buhat 10 nga ang Dios wala na gipili. Maunsa man ka, mahintil man ka, Grecianon man ka, ma-Pilipino man ka, ma-Chinese man ka, ma-Amerikano man ka, o unsang klase ka sa pagkatao, wala gipili ang Ginoo. Lamang ang gusto sa Ginoo nga imong imong sundon ang iyang kasuguan o kalagdaan. Kawa may laing nga giingon sa Ginoo God. Kung kita adunay kaalam, ato namang masabtan ng diha sa Ecclesiastes 12:13 nga nagingon ang Ginoo nga kahadluki ang Dios ug siya lamang alagara. Mao na si mga higala mga igsoon. Now, ang kaning Antikristo, mao ni siya ang great opponent, balikon nako, kay nganuman, naghimo usab siya sugo, kontradik o alkontra sa sugo ni Ginoong Hesukristo. Unyang kining Antikristo, mga tao kini nga naghimo og balaod, nga ilang balaod lang, dili pinasikat sa balaang kasulatan.
Kaya ang balaang kasulatan nag-ingon nga mupahulay ka sa ikapitong adlaw. Niya may nga ang Domingo mo may ikapitong adlaw kung magsugod tag trabaho Lunes. Which is imuhara na. Imuhara ng kuan, imuhara ng hukom. Taliwas sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan nagsulti o ato usab mabasa nga ang ikapitong adlaw mao ang Sabado. Dili ang Domingo. Kaya kanang Domingo mao na gisugo sa tao. Na kung ikaw musunod niya ng sugo sa tao, ikaw antikristo ka. Kaya imong gipahulabi-sulabi ang sugo sa tao, dili ang sugo sa Dios. Dili ang sugo ni Kristo. May ngon ito nga, si Kristo wala pa man agod siya. Sa unang nga sa daang tugon, wala pa man si Kristo. Maghigala may igsuon, kana si Kristo, pa sa daan pang tugon, mauna siya ang nagsugo kang Moses o sa mga propita sa pagsulat sa mga iyang mga balaod. Sa iyang kasuguan, sa iyang sugo. Mauna si Kristo. Kaya imong basahon, kung doon natin pagsabot, kanang 1 Corinto 10:4, si Jesu Kristo mangguna ang gasunod-sunod nila. Panahon sa adlaw, siya ang nahimong panganod, haligi nga panganod. Panahon sa gabi, siya ang nahimong panganod nga kalayo. Nga nagbanwag sa mga katawan sa Diyos nga iyang pinili. Isa man yung mga pinili nga katawan niya. Kadtong mga tao nga iyang tagaan sa iyang kasuguan o kalagdaan. O nakaron, pag-abot ni Ginoong Jesucristo, wala jud kay mabasa nga si Ginoong Jesucristo, iyang gibungkag mismo, siya mismo ang nagbungkag sa sugo nga iyang gisugo. Kay siya may nagsugo. Di ikakabasa niya na nga si Ginoong Jesucristo mismo ang nagbungkag sa kasuguan o sa sugo. Hinoa, nag-ingon sa Ginoong Hesus nga, mientras nagapabilin pa ang langit ug ang yuta, ang iyang kasuguan, kalagdaan, dili gyud na pagasulaan bisag usa na lang kakudlit, bisag usa na lang katulpok. Hantod nga ang tanan matuman. Na pamunta na karon mga higala mga igsuon, na human na ba ang kalibutan? Hinuon hapit na mahuman. Kay moabot na gani ning gubat mga higala mga igsuon nga lugay nun tibuok kalibutan. Na ang Ginoo mo intervene ni ana, mo intervene man ni ana, so mauna na siya ang katapusan. Kay mubalik naman siya. So, unsa man ang mga ilhanan nga ato ang pagbantayan nga hadul na ang pabalik sa Ginoo. Dili ba nga ang mga nagtuon sa balaang kasulatan masayod gayod kung kanusa? Masayod gayod, pero wala kuan gitumbok nga pizza, tuig, bulan, adlaw, wala. Apan ang mga ilhanan isulti sa Ginoo nga hapit na siya mobalik. No karon. Kay mobalik man gyud ang Ginoo. Unsaon man nato? Aron nga kita mga higala mga igsoon, dili mahay-apil ni anang hampak na iyang igahatag nato sa di pa siya mobalik. Hinumdumi mga higala magson sa atong pagtuon itong miagi nga ang mga tao nga masinupakon sa ihang balaod, mga tao nga nagasupak sa iyang kasuguan o kalagdaan, maigo gyud sa hampak nga iyang ipanganaog dinhi sa kalibutan. Kaya bantayan ninyo ha mga higala magson nga kanang hampak nga gihatag sa Ginoo sa tagsa-tagsa ka tao nga wala maningkamot sa pagtuon sa iyang pulong, wala maningkamot sa pagsunod sa iyang mga kasuguan o kalagdaan, mao gyud na ang number 1 nga maigo sa hampak. Atong nasayran mga higala magson nga ang hampak ipakanaog sa Ginoo kana man gyung hubag nga gikan sa lapalapa paingon sa Lipulo. Ato na nang nasayran. Mao na nga kung doon na hubag ang nakapurki mga higala mga igsuon kay ang kanang hubag uluro na o nya kanang ulod dili jud mamatay. Nya ang tao mga og kamatayon dili pud mo dangat sa iyang kamatayon kay mulikay man kamatayon niya. Sumala sa pinadayag 9:5. Muna nga gikinahanglan nato mga higala mga igsuon ang pagkamatinumanon lamang sa sugo sa Dios. Unsa man ang mga sugo sa Dios, ato nang makaplagan. Karon,
mga higala, mga igsoon. Kay ang Dios isaad man gyud nga mubalik. Ug mao na siya ang ibatbat karon ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Kung unsang paagi ang Ginoo mubalik ug atong masayran nga hapit na siya mubalik. So atong ihatag ang panahon sa atong ebanghilista, Evangelist Wilfredo Bandibas. Evangelist, imuhan ang panahon, palihog pahibalo sa mga kaigsunan. Aron na sila mahibalo. Aron sila mo tuman na sa pagsunod sa imong sa kasuguan ug kalagdaan sa tubuhing nga Dios. Salamat Elder Pasukin sa ato nga topic karon, no? May tungod ni sa pagbalik ni Kristo, no? Atong makita mga kaigsuonan nga ang pagbalik ni Kristo importante ni sa atong kinabuhi. Dili importante ang atong relihiyon igsoon. Ang importante kining pagbalik ni Kristo. Kay magsalig ta igsoon sa pagpaminaw sa tambag sa mga ministro o sa nagkalain-lain nga mga tigulang ug dili ta mismo mo tuon sa balaang kasulatan, wala tay dag-anan igsoon. Nganuman, wala man moingon ang Ginoo nga pagtuon mo sa relihiyon sa mga tigulang. Ang girekomendar sa atong Ginoo igsoon ang pagtuon sa balaang kasulatan nga mabasa sa Juan 5:39. Ngayon dito igsoon, you search the Holy Scripture because you think that give you eternal life. But the Holy Scripture point to me. Ang girekomendar sa atong Ginoo igsoon kining balaang kasulatan nga atong tun-an. Mao ni nga tuon ta igsoon. Lipay ko nga kamo karon nga naminaw nako kauban ni Elder Pasukin o kauban sa among nga technician igsoon Bilyones. Importante sa atong kinabuhi ang pag-study sa balaang kasulatan. Why? Ingon ang Ginoo, susiha ang balaang kasulatan. Kay naa ang kinabuhi nga walay katapusan. Og kining balaang kasulatan, nagsaksi mahitungod kanako. So sa ato pa, kung atong tun-an karon igsuon ang balaang kasulatan, mga tangtang ang maskara sa mga pagtulunan sa kalibutan sa bisan unsang hutong sa katilingban. Kung magsusita sa balaang kasulatan, munang ato igsuon ipadaplin ang nagkadaiyang relihiyon nato, no? Unang-una, ipadaplin nato ang atong relihiyon. Wala girekomendar sa atong Ginoo igsuon nga kaning atong relihiyon nga gipas-an, kaning atong relihiyon nga gilukdo mao ni hukman sa Ginoo. No. Ang hukman sa Ginoo igsuon kadto lang mga tao nga nakahibalo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Now, padayon ta. Atong hisgutan igsuon kining pagbalik ni Kristo. Kay kadtong una niyang pagbalik mga kaigsuonan, napuno ang atong Ginoo sa pangutana o gitubag niya. Mismo ang mga apostolis ng mutana niya sumala sa Mateo 24 versikulo 3, samtang si Kristo didto siya nagtindog sa bungtod sa mga olibo. Dingduol ang mga tinun-an og nangutana og unsa ang ilahanan sa iyang ikaduhang pag-ani. No? Gipangutanan sa ato pa interesado ang mga apostolis nga masayon. Pero ang gitubag sa atong Ginoo igsoon, magbantay kamo. Ha? Kay walay nasayon sa adlaw o takna, bisan pa ang mga anghel sa langit, wala sila kahibalo, gawas lamang sa Amahan. No? So kung atong targeton igsoon nga morning tuiga mo balik ang atong Ginoo, mali. Wala tatuguti igsoon. Nga kita musulti mo ning tuiga mo ning pitsaha.
Kay mo ni ang kronolohiya sa kanang naang libro. Wala. Ang Ginoo nagsulti nga walay nasayod sa adlaw bisan pa ang manulunda sa langit, walay nasayod kundi ang Amahan lamang. Sa ato pa kining pagtuon na turon sa ang kasulatan makapangandam ka. Now unsa man ang tuyo sa pagbalik ni Kristo, no? Ato nang sayran. Unsa may tuyo? Sa pagkakaroon panahon na igsuon sa diha nga atong gisusi ang pangutana sa mga apostolis may tungod sa mga ilahanan. Igsuon gitubag ni Kristo ang iyang pangutana sa mga apostolis didto sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25. Gitubag ni Kristo kaya ang uban maingon man nga ang ilahanan, gutom, ang ilahanan, gira. Wala pa si Kristo matao igsuon nanay gira. Wala pa matao si Kristo nanay gutom. Pero ang tubag ni Kristo makaigsuonan sa diha nga gipangutana sa mga apostolis kaning pangutanaha ang tubag niya didto sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25. Ingon ang Ginoo igsuon magbantay kamo kay ang mga nasod mga lisang tungod sa dagko nga mga balod. Wala pa sukat mahitabo igsuon atong panahon na. Blind ang mga tao. Saan na dagko kay balod nga kanang balod di man gani kaabot sa lambayungan. Pero ingon ang Ginoo nga anig sugod nagkahitabo niining mga butanga, ingon siya panindog kamo. Kay ang inyong kaluwasan naa na nagyod sa duol. Imagine, ang tubag ni Kristo makigsunan makita sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25 na ay mga balod nga mahitabo sa kalibutan nga mopatay og daghan nga mga kinabuhi. Asa nga nahitabo igsoon? Ang balod ganing patay og hilabihan kadaghan tao. Dito sa Indonesia igsoon. Niadtong tuig 2004 alas 7 sa buntag December 26. Tuig 2004. Na ma-imagine mo igsoon nga kadtong balod nga ning igo dito sa Indonesia nga gitawag og tsunami ning patay og 300,000 ka mga kinabuhi sa tao. Oh. Karon, asa man ka makakita sa usa ka katalagman nga sa usa lang ka oras ning patay og 300,000. Kuyawan ang mga nasod. Ingon si Kristo, anig sugod na kahitabo ining mga butanga, panindog kamo, kay ang inyong kaluwasan na sa duol. Nakaato pa. Year 2004 mga kaigsuonan. Imagine karon, year 2024. Doon na 20 katuig ang nakalabay. Kung duol na kaniadto atong hitabua, mas duol na gyud karon igsuon. Karon, unsa man ang gisulti ni Kristo? Ingon ang atong Ginoo makigsunan, ako muadto. Muadto siya ngadto sa iyang amahan kay mag-andam siya og luna alang sa iyang katawhan. Mabasa sa Biblia igsoon? Yes, mabasa. Juan kapitulo 14 bersikulo 1 taman sa 3. Basa ta igsoon. Diyon sa pagsaysay sa balaang kasulatan. Niya. Ang gisulti igsuon sa balaang kasulatan nga makita sa Juan 14 bersikulo 1 taman sa 3 nag-ingon. Og maingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan. Muadto ako aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. O kung atuwa na ako dito og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Atong makita mga kaigsuonan, dili mo ta mapanik, dili ta maguol. Nganuman kay nature sa tao mga kaigsuonan, og naanay problema maguol. Nature sa tao mga kaigsuonan, og naanay kahadlukan mapanik. Pero unsa yung gisulti?
Ingon ang Ginoo, ayaw kaguol. Dito sa English, mga kaigsunan, kung imong basahon, ingon dito, adunay daghan nga mga mansyon nga giandam sa langit ng puloy-anan. Diferensya ang Bisaya igsoon kaysa English. Ang English mas bugat paminahon. Nganuman ingon ang Ginoo igsoon daghang mga mansyon nga giandam sa langit ng puloy-anan ug gana nga mansyon sumala sa pinadayag mga mansyon nga lunlun lunsay bulawan. Og dili gusto ang yawa mga kaigsunan nga makahibalo ka sa kamatuoran, dili gusto ang yawa mga kaigsunan nga makahibalo ka og unsay buhaton nimo sa pagpuyo sa langit ng puloy-anan tungod kay gusto niya igsoon nga ikaw dili kahibalo sa kamatuoran, gusto niya igsoon nga ikaw matugpa ngadto sa impierno kauban sa bakak nga mga pagtulunan. Mo ni mga igsoon, ang atong pagtuon karon usa ka pagtuon igsoon nga matangtang ang mga maskara sa mga pagtulunan nga niya sa kalibutan karon nga wala mutuman sa kasuguan sa Ginoo. Dunay uban mga igsoonan, unsa man na sila diha? Ang kanang mga tawhana mangigo man. Mga kaigsunan, igo ra kong nagbasa. Akong gibasa ang balaang kasulatan. Unya og mubasa di ay ko mga kaigsunan, ako nay mali. Di ba nagtuon man ta igsuon nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios para sa tao. Laktod nga pagkasulti, ang balaang kasulatan pulong sa Ginoo. Nang karon kay pulong man sa Ginoo igsoon atong basahon. Kaya ingon man dito, iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan ug unya moabot ang katapusan. Buti pasabot igsoon nga kining mensahe sa balaang kasulatan ipaminsahe. Na karon kining tuon naman ta nga ang balaang kasulatan pulong sa Ginoo. Atong basahon. Nasa diha mo bubasa ta. Atong basahon ang Salmo kapitulo 115 bersikulo 4 taman sa 8. Karon anig basa nato ani. Ako na hinoy daotan. Sulayan na ito basa igsoon. Kaya ipaminsahe man aron makibalot sa kamatuoran. Atong sulayan o basa. Kaya pulong man sa Ginoo. Salmo igsoon kapitulo 115. Sulayan na ito basa. Dayon atong paminahon. Versikulo 4. Ingon diri pagsulti, ang ilang mga Dios hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga bakba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makapanimaho. May mga kamot sila apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw. Agidayungan gani. Unsa pa? Og dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos o mga Diyos-Diyos managsama o mauusab ang musalig sa mga Diyos-Diyos. Karon, atong paminawon igsoon, unsay atong komentaryo. Akong gibasa ang balaang kasulatan nga pulong sa Ginoo. Sala ako na hinuisad-an igsoon nga akong gibasa ang kamatuoran. Mao ni igsoon sa diha nga mutuon ta sa balaang kasulatan. Matod pa sa Tagalog, bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Di ba? Kaya kini nga mensahe mga kaigsunan, alang ka na to ning tanan, aron makamatata igsoon, nga diining katapusan nga mga adlaw, matisok sa tungunahon ug sa atong kasing-kasing, unsa ang atong buhaton, ining katapusan nga mga panahon, unsay buhaton sa Ginoo sa iyang pagbalik. Sa iyang pagbalik, unsa may mahitabo, unya sa kalibutan. Atong tunan sa balaang kasulatan. Mani, ang balaang kasulatan igsuon, nagsaysay sumala sa nahaunang Tesalonika. Sa nahaunang Tesalonika, kapitulo 4, versikulo 16, atong mabasa nga nagkanayon. Kaya ang Ginoo gayod, mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan sa og singgit, sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa manulunda o sa tingog sa trumpita sa Dios
ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Imagine, ang Ginoo gayod maoy mangunay sa pagkanaog igsuon. Diin gikan sa langit. Uban sa pagtawag ug sa pagsinggit sa trumpita. O ang tanan kinahanglan makadungog. O unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Buot ipasabot igsoon. Masabtan nato nga dili tanan patay banhaon. Ang nangamatay lang nga nagtuo ni Kristo ug nagsunod sa iyang kasuguan maoy una nga mabanhaw. Karon, arita sa bersikulo 17. O kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita makapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Atong nahibaluan nga dili di ay kitang tanan makatagamtam og kamatayon igsoon. Sa pagbalik sa Ginoo, kung ang imong pagtuo sa Ginoo igsoon giubanan sa imong pagbuhat o pagsunod sa iyang sagrado sa kasuguan sa pagbalik sa Ginoo igsoon, sa isa lang ka pagpamilok dili na ka makatagamtam og kamatayon. Imong makita mga higala. Tinuod ka nga akong gisulti? Atong sulayan igsoon og basa. Kay dili mimo sulti diri igsoon og dili mabasa sa balaang kasulatan. Unsa may giingon? Ang mensahero igsoon nga mao si Apostol Pablo, nagsulti siya igsoon sumala sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51. Unsay gisulti sa usa ka mensahero nga si Apostol Pablo. Niya, ingon siya sa bersikulo 51 sa kapitulo 15. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Tama. Kung pulong gani nga tinago igsoon, kanabitang mo atubang ka, mo adto ka sa usa ka politiko. Sir, doon ako'y tuyo ninyo. Mingon siya, sikreto publiko. Papiliun ka sa duha. Pag-ingon nimo, sikreto sir. Sulod. Kitarang duha. Pasudlon ka. Pero mayon kag publiko isulti sa daghan. Nga naagdaghan nga makadungog. Pero sa gisulti sa Ginoo igsoon, ingon siya, aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Lain nga binulungan, usa ka sikreto. Tinago. Nganong sikreto? Ingon siya, dili kitang tanan makatagamtam ug kamatayon. Apan kitang tanan mga usab sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Sa isa lang kapag pamilog mga kaigsunan, ilisan ta og lawas nga di mamatay. Dayon unsa may mahitabo igsoon sa atong kinabuhi. Atong makita mga kaigsuunan nga kini ay pagsugat nato unya sa pagbalik sa Ginoo. Usa ka pribilehiyo. Usa ka importanteng butang nga atong matunan. Ano man sa pagbalik unya sa Ginoo igsoon, dili tanan nga nangamatay banhahon. Kadtulang mga nagatuo kang Kristo ug nagsunod sa iyang kasuguan, kadtulang mao'y banhaw. Ug uban sa mga buhi nga nag-alagad sa Ginoo ngadto kang Kristo, nga nagtuman sa iyang kasuguan, sila pagasakgawon sa panganod paingon sa langit. Tinuod na akong gisulti nang babasa sa Biblia, basa ta igsoon. Atong basahon sa Biblia. Nagingon ang balaang kasulatan mga kaigsuonan, sumala sa mabasa sa Pinaday Kapitulo 11, versikulo 12. Diyon sa pagsulti. Niya ang gisulti sa Ginoo. Ingon siya, sumala sa Kapitulo 11, versikulo 12, mga kaigsuonan sa balaang kasulatan. Matod pa niya. O niya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila, saka kamungari,
o ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa mga panganod paingon sa langit. Unsa day nakita sa mga tao igsoon? Ang nahabilin sa yuta nga nagtan-aw gitawag sa Biblia og kaaway. Kung kaaway sa Dios mga kaigsuonan, nakabalo na siya nga wala na mutuman sa iyang kasuguan. Wala na mutuman sa iyang kasuguan. Kanang giingon igsoon ni Jesus Christ sa Juan 14:15, if you love me, keep my commandment. Kung nahigog makamukan ako, tumana inta akong kasugo. Kay Diyos igsoon na natuta ni Kristo, natuta siya ang Dios sa atong kaugalingon. Siya ang Dios nga mangluluwas apan wala ta mutuman sa sulod ni Kristo. Di ba nag-ingon si Kristo ning anhi ko sa kalibutan, naghatag kog panag-ingnan aron kamo musngod sa akong mga tunog? Di ba si Kristo nag-ingon? Asa makita sa Biblia? Tignot lang igsoon, kay maabsanta sa oras. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Yun sa pagsaysay sa English. For even hereunto were you called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow. Imagine ito. Si Kristo nagtawag sa katawhan. Si Kristo nagantos sa kalibutan nga nagbilin og panigingnan aron atong sundon. Now, kay si Kristo igsoon nagsimba man sa adlaw Sabado, nganong adto man ta sa Biyernes? Kay si Kristo nagsimba man sa adlaw Sabado, nganong maadto man ta sa Domingo igsoon nga siya may atong modelo. Imagine igsoon. Maminaw ta sa gisulti sa atong Ginoo. Ingon si Kristo, gatawag ako kaninyo, diin ako nagantos nga nagbilin kog panigingnan aron kamo managsunod sa akong mga tunog. Si Apostol Pablo nag-ingon siya sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1 nga magmaawaton kamo kanako kay ako nagmaawaton kang Kristo. Unsa man ang gisimba ni Pablo? Domingo ba? Biyernes ba? Igsoon tanawa sa balang kasulatan. Ang gisimba ni Pablo igsoon adlaw nga Sabado. Ang gisimba ni Kristo mga kaigsunan adlaw nga Sabado. Ang gisimba ni Birhen Maria mga kaigsunan adlaw nga Sabado. Nganong maadto man to sa Biyernes? Nganong maadto man to sa Domingo? Imagine igsoon. Tungod ba kay gigayran ta sa atong mga ministro dili sumala sa Biblia? You search the Holy Scripture mga minahal nga mga higala ug mga kaigsunan. Atong nahibaluan unsay angay nato buhaton aron atong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, magtuon ta igsoon dinhi sa lanog sa kamatuoran. Wala tay gidaot igsoon nga mga relihiyon. Wala tay gidaot mga kaigsuonan nga rasa sa mga tao. Ang atong gisulti diri igsoon mao ang mensahe. Mao ang mensahe mga kaigsuonan alang sa katapusan nga mensahe tungod kay gusto sa Ginoo igsoon nga kining atong mensahe usa ka mensahe nga magapalipay sa atong kasilikasan. Niya raman day ang kamatuoran, niya raman day ang tinuod nga pagtulunan. Kanang pagtulunan nga naagid mabasa sa balaang kasulatan, dili kay nindot kay pagkagaray, nindot kay nga pagkasaysay nga dili mabasa sa balaang kasulatan. Di ba nag-ingon ang Galacia 1:8, bisang pag manulunda pagka nga moingon gikan ka sa langit nga magsulti nga maayo nga pagkasaysay sa kaluwasan apan dili mabasa sa balaang kasulatan, ipatunglo ka. Ipatunglo igsoon. Nganuman ang ato nga doktrina igsoon sumala sa balaang kasulatan, dili pwede dugangan, dili pwede kuhaan. Mga minahal nga mga higala ug mga kaigsuonan, kung doon tay mga pangutana sa matag usa ka nato. Palihog ko no. Padala o pangutana igsoon. Atong tubagon. Ug ayaw mo pagtuo igsoon sa akong itubag kaninyo nga dili mabasa sa balaang kasulatan. Ato gyung basahon sa balaang kasulatan. Atong matagbaw ta igsoon. Aron matagbaw ta. Nining panahon sa katapusan igsoon. Usa ka importanteng bahin nga atong masinati ang kamatuoran. Kay kining kamatuoran mga kaigsuonan, mao ni ang sama ni sa usa ka talabanog. Nga kining talabanog igsuon
sa diha nga atakihon sa kusog nga hangin, musamot siya og kataas. Sa diya nga ang kamatuoran mga kaigsunan nga hilabdan og supakon sa katawhan, musamot og kahayag ang kamatuoran. Nganuman igsoon, matagbaw ta sa kamatuoran. Ang kamatuoran o disgutan sa balaang kasulatan mga kaigsunan, mao ni gisulti sa Ginoo igsoon nga kining balaang kasulatan kung atong tan-awon sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo, makita nato kung unsa kini pagsaysay na sulat igsoon ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 o 17. Ingon siya din pagsulti, ang tibuok nga balaang kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagtulin, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit ug masanimkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Tibuok igsoon na. Tibuok balaang kasulatan. Ayaw na tag-ambak igsoon sa laing libro. Ha? Ayaw na. Ayaw na pag-ambak sa usa ka libro nga lahi na pod og author. Kinsa may author ani? Mao ni usa ka scientist ang author. Ha? Kinsa may author ani? Mao ni. Ayaw pag-ambak sa balaang kasulatan. Ang tibuok balaang kasulatan mga kaigsunan gituga ni sa Dios para sa tao. Mo ni itong tunan. Atong kadinahon ang tanang teksto sa balaang kasulatan aron matagbaw ta unsay atong buhaton. Dunay uban masuko. Dunay uban igsuon nagduda nga ang atong pagbinsay nagsaway ta. Naghukom ta. Ha? Wala ta maghukom igsuon. Wala ta tuguti sa balaang kasulatan nga maghukom ta. Mabasa? Mabasa. Atong basahon igsuon. Kung gitugutan batas paghukom. Santiago. Sulayan na basa igsoon ang sulat ni Apostol Santiago. Kapitulo 4, versikulo 12. Giun sa pagsaysay. Giingon din sa versikulo 12. Usara ang magbabalaod o maghuhukom. Siya nga arang makaluwas o siya nga makalaglag. Apan ikaw, sikin sa kaman nga magahukom sa imong isig katao. Watay katungod igsoon nga maghukom, pero doon tay katungod sa pagminsay. Ang pagminsay mga kaigsunan alang kanatong tanan. Alang kanatong tanan aron atong mahibaluan ang kamatuoran unsa gyud ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay interesado ta mga kaigsunan nining panahon sa pagbalik unya ni Kristo. Kay anigbalik unya ni Kristo mga kaigsunan ang kalibutan mga kaigsunan mahimong awaaw. Mahimong awaaw mga kaigsunan walay kinabuhi nga mahabilin ini. Nganuman anigbalik niya iyang pamatyon ang mga tao nga wala magtuman sa iyang kasubuan. Nasala ba nato igsoon? Di ba atong gitun-an igsoon ang balaang kasulatan para atong mapangandaman, maandam nato ang atong kaugalingon uban sa atong mga anak ug mga apo, uban sa ato nga mga kaliwatan. Munang magpasalamat ta nga wala pa hukmi ang kalibutan mga kaigsunan kay doon na pa'y mga parte igsoon sa balaang kasulatan nga wala nato madigap. Di ba? Karon panganahon na igsoon. Imong makita ang tanang tao nagtuo nga doon nagyoy Ginoo. Ang tanang tao nagtuo nga doon nagyoy Ginoo. Pero ang problema mga kaigsunan, wala masayod ang tao unsay buhaton. Unsay buhaton aron makapuyo ka sa langit ng puloy-anan. Munang dunay mensahe. Dunay gitawag igsoon nga good news to make you happy. Usa ka maayong balita nga makahatag kanimong kalipay unsa man ni? Makahatag nimong kalipay tungod gitudloan ta igsoon sa kamatuoran nga gisaysay kun unsaon nato nga makapuyo ka sa langit ng puloy-anan. Kining kalibutan na mga kaigsunan atong gipuy. Gipangandaman kini og kalayo.
Ayaw paghuna-huna mga minahal nga higala ug makigsunan nga kanang imong nahuptan karon nga kabtangan ug bahandi nga makatabang na nimo sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. No. Unsa may giingon sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 18. Ingon ang Ginoo kanang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas sa ako nga pagbalik. Sa panahon sa iyang paghukom dili na makaluwas. Unsa may gikinahanglan apekso? Ang atong gikinahanglan mao ra gyud ang kamatuoran. Gikinahanglan nato. Karon ra bang panahon na igsoon wala bisag unsa kadaghan sa imong kabtangan. Dano ko higala mga igsoona diha sa Mindanao State kaniadto. Usa ka tag-iya sa kumpanya sa Mindanao State. Iyang anak nagsakit og kanser. Sa diya nga ang iyang anak ka nagsakit og kanser pagka edad og 18 namatay ang iyang anak na ulitan. Pagka 18. Ang tag-iya sa kumpanya makigsunan nakasulti kaya ang anak dito man namatay sa Amerika. Ingon siya ang akong anak sa pagkahimugso sa kalibutan milyonaryo na. Ug tabunan ang akong anak sa iyang kaugalingon nga kwarta nga naa sa bangko dili makita ang akong anak sa iyang kwarta. Pero tungod sa kamatayon ang iyang anak namatay 18 pa. Wala makatabang ang iyang salapi. Sa kamatayon. Labaw na igsuon sa pagbalik ko niya sa Ginoo. Atong makita karon panahon sa kalibutan. Ang mga tao karon nangandoy. Ang gipangandoy sa mga tao mga kigsunan atong nakita. Gahom o bahandi. Gunita nila ang bahandi ug ang gahom. Pero unya anig kamatay na sa tao. Biyaan nimo ang tanan. Ang pinakadaghan ug bulawan ang pinakadato sa unang panahon, walay lain si Haring Solomon. Pero ingon si Haring Solomon, samtang buhi pa ang tao, walay katagbawan. Matagbaw lang ang tao sa diha nga siya, mga lagad ngadto sa Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ingon si Solomon. Usa ka tawo nga maalamon iyang gisulayan ang tanang kalipay sa kalibutan ug matagbaw ba siya. Sulayan niya ang daghan ug bulawan. Gisulayan niya ang daghan ug asawa. Gisulayan niya ang daghan nga maayo mo dikurit sa iyang palasyo. Pero dili siya matagbaw. Ngano man nature sa tao nga ang tao walay katagbawan ini nga kalibutan. Mo'y gamito ni Satanas nga yawa mga kaigsunan kanang pangandoy sa imong hunahuna nga salapi o gahom. Naakadiha, nagtutok mga kaigsunan. Sa katapusan nga gamiton ni Satanas ang ultimatum nga pagsulay sa kalibutan. Mobitan ang pagamyon, pamubun sa Ginoo ang panahon. Ngano man, karong panahon na mga minahal nga higala o makingsunan, dili nimo mapugnan ang ato nga mga kabatan-unan. Dili matagbaw sa cellphone. Dili matagbaw sa mga teknolohiya sa kalibutan nga makita nila ang tanan nilang gustong tan-aw sa ilahang cellphone. Dili sama kanato kaniadto sa batan-on pa ta nga mangiskwela ta. Tagaan ra tag-igo ragyon in taon nga ikabalon nga dili na takalantaw og sini. Kay nganuman og makalantaw kag sini, madaot ang imong pag-eskwela. Madaot ang imong pagtuon. Mga kaigsunan, nakita ni Satanas nga ang kabatan-unan gidid-an sa mga ginikanan sa makanunay nga tan-aw sini.
giundang tuod ang sini. Pero gabuhat og daghan nga mga TV. Ang mga telebisyon nga nakabutang sa daghan nga mga tindahan sa matag lungsod, ipautang. Og ang sinihan nga dagko gihimong gagmay og nanulod sa balay. Sa diya nga nanulod sa balay ang mga telebisyon, mga kaigsuonan. Ang mga ginikanan kay mangita magpanginabuhi matag adlaw. Ang mga bata nga maoy nahabilin sa balay, siging tutok sa telebisyon. Tanan nga mga salida ginasunod. Nakadesisyon ang ginikanan nga kinahanglan magbuhat og panel board, ipang-off nato ng mga outlet, ibilin lang nato ang light switch para dili magamit ang TV. Napaagihan pud ni Satanas ngayawa igsoon. Gabuhat na pud siya og gagmay kaayo nga TV nga mosulod na sa bulsa sa mga bata. Gikan sa sinihan ngadto sa telebisyon karon naa na sa cellphone. Unsaon pagkontrol nimo nga bisan ang eskwelahan dili naman magsilbi og walay cellphone. Kaya ang ilang pag-study, ang ilang mga pagtuon naa naman sa cellphone. Walay dag-anan ang ginikanan. Ang teknolohiya sa kalibutan makigsunan nangadaot ang mga hunahuna sa mga batanon tungod sa cellphone nga katap gikan sa syudad ngadto sa kabukiran sa tibuok naong sa kalibutan. Kumusta man ang atong pagtuon? Kumusta man ang atong pagtuon sa balaang kasulatan? Gamay na lang kaayo ang panahon ang atong pagtuon sa mensahe sa balaang kasulatan. Ang atong mga batanon, mga minahal nga makigsunan og dili nato matudluan sa kamatuoran unsaon pagsunod ang sugo sa Ginoo. Ang cellphone mo'y motudlo. Tan-awa karon ang mga kabatan. Bisag gabi inang dako, dili pa mga tulog tungod kay siging tuon sa cellphone. Siging gitik sa cellphone. Naigdula unsa pa? Naay mga Facebook, na ay mga YouTube nga ang ilang gilantaw mao ang mga teknolohiya sa kalibutan nga diin ilang huna-huna murag na ay magnito igsoon. Dili sila ganahan motulog. Pero sa karon sa atong panahon igsoon, usa ka butang importante. Ingon ang Ginoo igsoon, tudloi ang mga bata diha sa kamatuoran. Isulti nila sa adlaw o sa gabi. O kining butanga igsuon maoy walay kalakan. Why? Sulayan nato gisulti. Sulayan nato basa igsuon giun sa pagsaysay ni Apostol Pablo. Sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Niya ang giingon sa Ginoo. Gisulat ni Apostol Pablo sa bersikulo 58, mga hinigugma kong mga igsoon, kinahanglan magkalig-on kamo, dili matarog, sa kanunay magmadagayaon, sa buluhaton sa Ginoo, na sayra ninyo, nga diha sa Ginoo, ang inyong pagpagamudlay, dili gayon makawang. Mga minahal nga higala o mga kigsunan, daghan kay gitanyag sa kalibutan nga trabaho, daghan kay gitanyag sa kalibutan nga negosyo, daghan kay gitanyag sa kalibutan igsoon, unsa ang nagkalidlain nga panginabuhi. Apan sa balaang kasulatan, usara ang sekreto nga walay alakansi. Ingon ang atong Ginoo, ligunta diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kinasayon ang Ginoo igsoon nga kining atong paghago diha sa pag-alagad sa Ginoo dili gayon magawang. Nganuman, ang atong pangandoy sa kalibutan igsoon ihatag sa Ginoo unya sa iya nga pagbalik didto sa langit ng puluyan. Usa sa mga butang nga dili nato makalimutan sa tibok natong kinabuhi igsoon. Moy atong mahanduran. Nga kini nga kalibutan natong gipuy-an. Kung strong tag immune system igsoon, wala ta kaagig mga bisyo-bisyo moabuta og mga 95 ang atong edad sa kalibutan. Pero kung nakaagitag mga bisyo-bisyo, swerte na kaayo igsoon nga makaabot og 80. Swerte na kaayo makaabot og 80. Ngano man, kung nag-edad ta karon og 65, pila na lang katuig mutungtong tagod. Gamay na lang kaayong panahon igsoon. Gamay na lang kayo ang panahon sa atong kinabuhi.
Karon kay gamay naman lang kayong panahon nga atong gihuptan, ato ning gamiton igsoon. Kining nahabilin nga panahon nga niya karon gihatag sa Ginoo kanato. Ato ning gamiton igsoon. Atong himuon ang usa kapag alagad kanang dulot sa atong kasing-kasing nga pag-alagad mga igsoon. Nga kining atong pag-alagad, atong ihangyo sa Ginoo nga taggaan tag maayong panglawas nga hangtod sa iyang pagbalik nga kita igsoon mag-anam og kalig-on, mag-anam og kadasig, mag-anam ta igsoon nga ang atong paglantaw nga lamang sa buluhaton sa Ginoo. Ug didto sa langit nung puloy-anan mga igsoon, usa ka dako kayong kalipay sa mga manulunda sa langit igsoon nga dunay mga katawhan nga mutuon sa balaan niyang pulong sa balaan sa langit. Ug dunay usa kabuok nga siya mukadesider, nga siya magpabautismo og moalagad ngadto sa buhay nga Dios didto sa langit ng puloy-anan. Buo nga kalipay sa usa ka tawo nga maghinulsol ug mag-alagad. Why? Iyang maangkon igsoon ang kinabuhi nga walay katapusan. Dini nga katapusan nga panahon igsoon. Ang panahon nga atong gipuy-an, gamay na lang kayo. Gisulti sa balang kasulatan igsoon nga kining maong buluhaton, kining maong mensahe igsoon, sukad pa kaniadto ginalutos kini. Dili sila gusto igsoon nga magpadayon ang pagmensahe may tungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili sila gusto. Kay nganuman, dili sila gusto mga kaigsunan nga dunay mga tao nga musunod sa kasuguan sa Ginoo. Dili gusto ang kalibutan. Masuko sila. Nganuman, nganong masuko man ang kalibutan igsoon? Unsa di ay ang kalibutan? Mubasa tag teksto igsoon. Nganong dili sila gusto? Basa ta igsoon. Uno Juan. Gisulti igsoon sa nahunang Juan kapitulo 5 diya sa iyang bersikulo 19. Imong makaplagan nga nagsulti ang atong nagsulat sa propesiya. Kita nasayod nga kita iya sa Dios og ang tibuo kalibutan naa naulipon sa yawa. Imagine igsoon. Sulay og tan-aw sa balang kasulatan. Kanang inyong balang kasulatan nga naa sa inyong kamot karon igsoon. Sulay og tan-aw. Tan-aw. Matingala ka giun sa pagsaysay. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19. Ingon ang gisulti sa propesiya, nasayod kita nga iya kita sa Dios ug ang tibuo kalibutan naulipon sa yawa. Unsa man niya karon sa kalibutan igsoon? Tan-aw nimo. Ingon ang atong Ginoo igsoon, maila nila nga kamo akong mga tinun-an kon kamo dunay gugma sa usag-usa, sumala sa kasubuan. Maila nila nga kamo akong mga tinanan kun kamo dunay gugma sa usag-usa. Juan 13:35. Makita ba na nimo sa kalibutan? Linibo, minilyon na ang nangamatay sa gira karon igsoon. Russia, Ukraine, Israel, uban pa nga mga nasod ning ulpo ang gira mga kaigsunan, daghan ang mga kinabuhi nga nakalas. Unya maurang pagtulon-ana. Di ba tinuod? Maurang pagtulon-ana. Naghiusa ra sa usa ka dakong katedral na minaw sa mensahe sa usa ka ministro. Unya pag-abot, nagpinatyanay. Asa man ang tinuod yung katawhan sa Ginoo? Asang gugmana. Ha? Asa man ang mensahe igsoon nga nagdala sa kasuguan sa Ginoo. Ingon ang atong Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, maila na kamo ako nga mga katawhan kon kamo dunay gugma sa inyong taliwana. Asa may gugma? Israel versus Gaza. Israel versus unsa ni? Iran. Russia versus Ukraine. Apil pa ang United States of America. Di ba tinuod igsoon? Nga diya sa katedral na naminaw sa mensahe sa ministro.
Sa diya nga ning adto ta sa gawas asa ang atong gugma nga nagpinatyan ang mga katao. Dili ba makita ninyo igsoon nga wala nila ang kamatuoran? Mga minahal nga mga higala, mga kaigsunan, ang atong panahon gamay ra kayo. Ang atong panahon mga kaigsunan ning abot gyud ang panahon nga mahutdan at sasatay. Pero akong ibili ninyo mga minahal nga mga kaigsunan, ingon ang balaang kasulatan, susiha ang balaang kasulatan. Paminaw na to igsoon ang lanog sa kamatuoran. Akong gihangyo ang matag usa kanato igsoon. Bisag unsa nga pagtulunan sa kalibutan, atong i-open ang atong cellphone matag Miyerkules, matag Domingo, gikan sa alas 11 taman sa alas 12. Usa lang ka oras mga kaigsunan. Adunay linibo ka mga indulensya nga atong mapopo kung unsa na to igsoon pag kinabuhi nga kita magapuyo sa langit ng puloy-anan. Kung atong mabuhat kini mga kaigsunan, ang mapahiyomon nga bagong langit ug bagong yuta, nagpangamay nga ato kining padayunon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo, maang kunato ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalayon kanato maayong adto kaninyong tanan. Daghan kay salamat, Evangelist. Ato na nadungog mga higala mga igsoon ang pagbalik sa Ginoo, ang mga ilhanan, atong na dungog a specific yun. Usa ka sa ilhanan maong dagkong dinaguok sa balod. O ang maong dagkong dinaguok sa balod nahitabo na sa Indonesia, Japan. Nga niabot ang tsunami. Kanang dagkong balod, tsunami na mga higala, mga igsoon. So usa na sa mga ilhanan nga gipakita sa Ginoo nga siya hapit na mobalik. So sa sunod higayon mga higala, mga igsoon, ato na usab tun-an kung unsaon o unsa ang mga kalihukan sa mga sikta o denomination karong sa presente sa atong kapanahunan. Mao nga ayon niyo pag pakyasa mga higala igsoon sa pagsunod ining ato ang programa Lanog sa Kamatuoran Part 2. Og sa pagtapos kay ang panahon dili na magtugot, gihangyo mo nako sa pagduko sa mga ulo alang sa pag-ampot na mga higala, mga igsoon. Among Dios nga balaan, Dios nga walay katapusan, ikaw ang among Dios nga ginasimba o ginalagaran, nga mao'y tinubdan sa tanang butang makita o dili makita, lakip ng among kinabuhi, kalag og espiritu. Ikaw ang nagsugo kanamo sa pagsunod sa imong mga kasuguan kalagdaan, pinaagi sa balang kasulatan. Musamahan na nagampo kami kanimo nga sa kanunay ang among kasing-kasing, ang among hunahuna, mainablihan, haron sa mga pulong nga among madungog, amo kini makinabuhian, samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Nining orasa, nagampo kami kanimo nga sa samtang kami magkabulag-bulag, ang balaang manulunda sa kanunay mag-uban kanamo, magapahilayo kanamo sa tanang matang sa mga katalagman disgrasya sa among dalanon, ug ingon man sa mga kaigsunan nga naminaw nga tanang gimbuhaton sa ilang kinabuhi sila Ginoo mahili kay usab sa tanang matang sa mga katalagman ug disgrasya. Ingon man ang mga kaigsunan nga naghambin og mga balatian nga diin Ginoo ila hagiantos karon. Ayuhon mo sila panahon sa kagabhion o bisan unsang orasa nga sa imong kabubuton ikaw mag-ayod kanila, imong ituyod ang imong mga gamah ng bukton sa paghikap kanila haron sa ingon nga magkabaton sila og kaayuhan o makapadayon sa pagpapatalingog sa imong programa nining Lanog sa Kamatuoran. O ayaw sila pagkabsi sa mga butang gikinahanglan sa matag adlaw, kalabot sa pagkaon ng material, labas tanan pagkaon ng espiritual. Nga diin mao kini among gikinahanglan Ginoo. Aron kami makabaton og kinabuhing dayon, sumala sa imong saad nga kami makapuyo ni anang langit ng puloy-anan nga diin imong giandam, nga diin ang among mapuy-an mao ang lunlon lunsay bulawan, mga mansyon nga imuhang gisulti o gisapasaligan nga maugay among mapuy-an kung kami maana-ana sa imong langit ng puloy-anan. Daghang salamat Ginoo sa imong pagdungog sa imong pagampo kay kaning tanan among gisalig gitugyan ang tanan sa kang Hesukristo nga imong bugtong anak ong Ginoo manluluwas. Amen. So mga higala mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagsunod, sa inyong pagpatalihog sa sunod higayon. Karong Miyerkules, kung walay problema sa ato ang facilities, magapadayon kita. O kami, ang inyong igsoon sa kanginan,
Evangelist Wilfredo Bandimas ug ako si Nonoy Pasukin magaingon kaninyo daghang salamat sa paminaw ug kami mao ang mga original Seventh-day Adventist. Ito sa husgado. Kaluwasan nga ginanda sa iyang katauhan. Mga damgo matuman niya sa katapusan. Kinabuhi umaangkon kung ikaw magpadayon. Ang korona mo gayon pagdawaton. Kung di ang paglao mo, bisan sa kalisanan, kung ikaw mo paulay, sa dayong puloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan. Aron maangkon mong kadaugan. Igsoon ko pagsusihan ang kaugalingon mo. Kung masayang makita si Kristo, kasing-kasing pagiluan, kasalanan, patalidan, kay ang tanan gayon pagkahuman. Kung di ang paglao mo, bisan sa kalisanan, kung ikaw mo pahulay, sa dayong puloy anan, magmatino manon ka lamang sa iyang kasubuan. Aron maangkon mong kadaugan. Kapaitan, kasakitan, ato nang saksihan. Kalimutan bulos kadautan. Kinahanglan nga mangandam, hawag mo pagabagsan, kay si Kristo anaa sa putahan. Kung di ang paglao